yung karon. Gapuwas ang tabanog, oy. Mulupad ba kanino? Aw, mulupad, oy. Tulo kasi mana na ba na ako nagbuhat-buhatan eh. Kapoy kayo ba? Lupad lagi ni. Lupad mga nahirap-plano nga. Putaw ang pako. Kini pa ka nga silupin ra. Huwag hangin na ba? Pero mga dahon, no? Luyan, nikira itong niyaga, oy. Sumbag ni Takloy. Suko kita sa kuha ba? Pero mga amping ko, kaya sigo balos. Ato na kami. Hala, hinduta sa tabanog ni Juyax, oy. Pero, wag jud ko kalimot sa iyang gibuhat. Mubalos jud ko ani ron. Aha, nakauna-una na ko. Laumon kayo na bangag. Kayo hang litagon si Juyax. May na lang, makabalos ko. Sakit kaya kong naong. Nagkisumbag ni Takloy. Layuan, naglupad, oy. Oh no! Impas yung karon Juyax. Litag juga ni ahang gibuhat ron. Tago ko. Kaya ron di ko makita ni Juyax nga nagtaod ko litag. Kabalos na jud ko anak niya ron. Kay kasakit kaya ako ang aping gisumbag ni Takloy. Karon, ikaw na po'y magbukol diha, magsiyat ka diha. Kabalo ko, nga diri ka mo abot ron. Litag jud ka ron. Matikman mo na ang bangis ni Kiray. Kapawa jud ko Kiray ba? Sumbag, oy. Naana. Excited kay ko malitagan si Juyax. Agoy, wa pag yun natamakan da. Pagbalik anak ron, matamakan na yun na. Magbalik na po gabi. Kana, malitagan na yun na ron. Gamay na yun kulang, impas yun ka ron. Gaba din mo! Be! Nakabalos na ko! Be! Yati ka Kiray! Tabla-tabla na ta! Be! Be!